pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamanggiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawag ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati ngayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabayan. Si Mary ug Yusuf. Sugilanun sa pakigdait. Ug sugilanun ni igo lang nisubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma bulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa bingit. Kikulbaan na sab si Yusuf ug nakalitanon kay naghuwat man niya si Sandro. Nasayra ni Sandro nga ang compound nga gipuy-an ni Ibram ila day ni Yusuf. Nakalitan sab si Yusuf tungod kay namatay si Ibram. Gusto mo sulti si Yusuf sa iyang nasayran bahin siyang magkuwang. Apan way nakuhang informasyon si Sandro nga masabtan nga kauban si Rahim ug Ibram. Niyang si Yusuf na lang usa, naglibog og samot ang iyang unahuna bahin siyang maguwang. Yan ang lawom ng gabi na nawag si Rahim ug iyang gisultihan ang maguwang sa nahitabo ni Ibram. Lain na usab ang nagpaniid ni Yusuf sa maguwang ug misamot nga gibati ni kalibog sa unahuna bahin siyang maguwang. Yan ang pagkaugma dito si Yusuf sa komunidad. Mihilak ang ulitaong Muslim siyang nakita. Kimingaw siya sa talanahon sa wa pa mahitabo ang maong dapit. Gimingaw siya sa mga kabataan na malipayong magduha-duha. Gimingaw siya sa talanahon sa nagkayusa o pagbating iniksunay sa mga Muslim o Kristiyanos. Miabot sa si Sister Mary, mausap ang kipati. Mito ang luha sa Muslim o sa madre. Mikuyog si Yusuf, aron mahatod niya sa ila si Rodes o ang madre. Nagdali siya paingon sa Muslim Affairs Office. Diyang nahulog na siya sa traffic. Kalit lang may mipugos pagpasakay siyang auto. Ug gipagkatuog si Yusuf. Maunalim na motungan ni Yusuf. Nagibubuan siya tubig aron maulian. Magkari, iksuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Hoy Muslim! Kaon ka mamoy Muslim. Kinsa mo? Nganong gigapos ko ninyo? Hindi ka tandang ng gapos Muslim. Hoy Muslim, puntahan mo sa sa number sa maguwang. Magkailan mo niya. Puntahan siya. Ipalukat ka na mo niya. Kung magmagkahi siya, patay ka. Lunggungan ka na mo si Bungo. Nagkasabot ka.
Hatagi mo sa number sa maguwang! Sorry kay part. Uwa din ako maguwang. Tuwa sa laing nasod. Ay. Pati din ang pagkakinapa. Wadi din lami. Ay. Unsaon man ang magpangwarta na ingawa naman na yung maguwang. Ayaw pagpapapapada ko ah. Ayaw pagpapapada ko. Kaya di ka papada ko. Isa. Nakiitim. Itim ba? Itim! Naka ba itim? Nasa sa akong wallet. Okay. Okay. Di ako itim. Tulo ka itim. Hoy! Musa na ba na ni? Musa ba ka na ba na ni? Buyaks! Danang motor. Kami si Jonax mo sakay. Haring sikot sa Muslim. Tulo ka ATM. Hoto na to ang kwarta ng tulo ka ATM. Dili ka na? Dili na ko, ma. Prima. Oo, nang Lourdes. Ubalan na ako sa Daimiri si ang kwarto. Dali na Daimiri. Ma, kung may moabot nga mga madre, palihog lang kong atubang ha. Matuhog ko, upaway ko. O anak. Sige na, Prima. Palihog. Tanaday. Nakatog. Nagrosary, samtang naghigda ng Lourdes. Ako nalang hipos lamisa na. Ang tod karon wag lisod yung ko pagtuong nga ang Cebu. Naingon na niini. Unang hitabo nga naingon niini ang Cebu. Dako nakaig kalainan ang panahon karon. Bitaw ng Lourdes, ako bitaw no. Kung makakita ko mga Muslim nga naaskarsada nga mangayo sa mga tao, maluoy biya akong magtanaw. Ako gani mo hatag yun kay maluoy lagi ko. Pero sa akong tanaw nang no, nakadaghan na ba sila karon ay. Mautingali na nga naay mo buto nga bomba dinhi sa Cebu. Kay daghan na magud ang mga Muslim. Unya, Muslim ang kahad ang mga sakop sa terorista ng Lourdes. Dili na mao ang imo, Prima. Dili lang kay dinhira sa Cebu. Hapitan ng lugar sa Visayas. Bisan gani sa Luzon. Naanay mga badyaw. Milalin sila dinhi kinagtuo nga may kapangitaan og panginabuhi. Mabitaw unta nga wa na lang sila mubiya sa Mindanao kay maayo pa man dito kay naapay mauma nga kayutaan. Unya ka ng terorista, dili kay mga Muslim ra ang mga sakop, anak. Naasay miyembro nga Kristiyanos. Pero Kristiyanos kani adto nga nakabig sa ilang tinuuan og nahimo ng terorista. Ha? Pero nang Lourdes ka na si Yusuf ba? Muslim pero baka buutan, baka bata. Buutan jud kaayo. Mao bitaw. Kung ingon lang unta ni anang ang tanang tao, why problema ang kalibutan.
Ay, Ginoo kong Hesus Kristo. Bisan unsaon akong lingaw-lingaw ang akong hunahuna aron malimot ko sa nahitabo sa komunidad. Ubalik yung kalit sa akong hunahuna ang ngilngig kaayong nga hitabo. Niya na tayo daghang kwarta. Pero kamar kay kinaikon makontak lang nato ang magkuwangan ng Muslim. Ay kadto may kwartahan kayo. Sa hinaputahan kayo mabalahin mo, biya namin tayo ni. May, mangumpra una ta. Muhapit na grocery. Mangumpra tag street side niya pino o mga dilata. Aron may konsumo ta sa atong kitadaan sa Muslim. Paborito ni napalit ako mga prutas ni Mary. Mupaulit ako. Oh. Kang Yusuf kining autoha. Wa siya sa sud. Hain ka. Wa mo sa siya ako makita diya sa sud sa convenience store. Butangunan ako kining akong ikumpras kanan. Junax! Tara! Magtagbaw tayo ng mga binuha. Ay, muapit na si Carbon. Mamalit ang bitsin. Oh, lain mo ng mga naong ang miablis ka na ni Yusuf. Paano ba ka na si Yusuf? Daan bagib ko ni Yusuf. May tinaguan ni bata. Mga barkada tingali ito ni Yusuf. Mga adik kaing tanawon. Sundon ko nun ako sila. Nalawag ang usa. Huwag nahibilin ang usa sa auto ni Yusuf. Huwag ko magtuong nga maupakini ang ako makita. Labing siguro, gisugo kini sila ni Yusuf nga mamalit og konsolon din sa karbono. Labing siguro tigamitan og droga si Yusuf. Ano gon? Nagtuog yung kong buutan siya. Huwag man di ayo. Ubiyan ako din eh. Yan na. Magtagbaw ta! Magtagbaw ta, Junax! Ay, pugso na to karoon ng Muslim. Nga magkunta kang iyang maguwang aron makasapit ang minilyon. Junax, sirhin ako puntahan ha.
Aron kita sa autos Muslim. Buyags! Buyags, abot na me! Tabangis dyan ang spagda sa kinumpra. Nasa auto! Inom kekso? Inom ka ba? Di ko mainom og makahubog. Sorry. Kung dili ka mo inamikso. Kaligo lang, kaligo. Hop, kaligo. Hop, so, okay. Kas bino. Uy, mitihog akong cellphone da. Hello? Yusuf, Kisa ni palihog, sir. Si Yusuf ang magipangkita, sir. Kisa ka, sir? ihatag ang cellphone sa kumanghod kay makigsulti ko niya. Wow. Ikaw di ay si Mr. Rahim Jamal. Hay na kumanghod. Ay kabalakay, so. Niya sa may mga kamutang imong manghod, so. Maayog yun nga mitawag kay so. Kay mo akong tuyo nga magkasulti tayo, so. Kinsa ni? Among gikidnap ang imong manghod, so. O akong ipalukat ni mo 10 million lang. Hain ang akong manghod, makigsulti ko niya. Ihatag ang cellphone kay makigsulti ko sa kumanghod. Okay, Ikso. Ako hatakin nga cellphone sa imong manghod, Ikso. So, na Ikso nga Yusuf. Tiyog na Ikso. Kaya makiksulti na sa imo ang imo nga maguwang nga si Rahim. Hello? Kuya, ila kong ikidnap. Ipalukat ko na ko og 10 million ni mo. Miintra na ikaw og binuang ha, Yusuf? Ako nga imo maguwang imo ilaron? Mitawag unta ko sa imo kay mangutana ko unsa na development diha. Pero nagbinuang ka na ko. Kuya, Imo kini nga binuang, Yusuf. Naa ka mga barkada nga imo gisugo nga kidnapon ka aron ako ang mulukat nimo og 10 million. Mabutang akong pagpauli kay maghusay kita, Yusuf. kuya, intaon, paminawa ko. Ayaw kong binuangi, Yusuf. Ihatag si mong amigo ang cellphone kay magkiksulti ko niya. Human na mo. Kuya Rahim, gano sa kamuhata og 10 million aron dili mamatay ang imo nga manghod. Patyan ninyo kung gusto mo. Paabot lang mo sa kong pagbalik. Patyan ninyo si Yusuf. Hello? Patyan ninyo si Yusuf. Mga buwang mo. Paminaw. Paminaw kung unsa sakit sa imong manghod. Di ako siyang dauban. Kaya dili ka man mo to nga ako siyang pasyon. Kundi ka mo hatag na ako 10 million. Gasolina! Ha? Ibobo ni Yusuf. Di gawa siya sa gasolina. Kuya, taon kuya, ila kong patyon. Sige pa. Kuya, gibubuan ako ng gasolina. Ila kong dauban, Kuya Rahim. Paminaw sa lighter, Kuya Rahim. Ano yan? Misi ka ng lighter, Kuya Rahim. Idagkot na ninako na Yusuf! Kuya! Kaya mong isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating.
Madisgrasya gud ka si Yusuf. Unsay sunod nga mahitabo. Magkari, igsuon, nunti palihog ang uban pang mga sumpay, nining lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Algina Bakita, Speaker Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesem, ug laing talit kaninyo sa Super Radio Production Center.